Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Hallelujah, karong gabi na mga igsoon. It's another night na pod nga kita makatuon sa pulong sa Dios. O I believe karong gabi na ay maayong nga mensahe ang Dios para sa atoa tungod kay ang tanang butang gyud, ang tanan nakasulat sa Biblia. Even kining atong mga pagtuon sa pulong sa Dios mo ni ang atong giya alang sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw igsoon. Amen. But before ta mupadayon sa ato ang pagtuon, muato na ta sa ato ang mga pagampo. Amahan na mo nga langit nun, salamat God ni ining matahom nga kagabion. Salamat sa imong kahigayunan nga gihatag kanamo, kahigayunan nga kami makakaton usab sa imong pulong o mga pagdayeg nga ha kanim God. Salamat Lord sa imong pagpataliwala. Salamat Lord sa imong paggiya, pag-open sa among makasing-kasing Ginoong Dios nga kini nga mga pulong mahimo nga maayong binhi sa among kasing-kasing o moturo kini og mamunga dinhi sa among kinabuhi God. We honor you Lord, in Jesus mighty name we pray. Amen o amen. Praise God. Hallelujah. Mga igsoon, before ta moadto sa ato ang Word of God sa pagtuon ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen o amen. Igsoon, ato ng tuuhan, balik-balikin ko na muna sa pag-ingon sa inyo ha, sa pagpahinumdum sa inyo ha, nga ato ng tuuhan, tungkol kaya ko kayo nagkahimuan sa atong kinabuhi. Amen? O di ta magalangan, ato ta sa atong foundation text karong gabion ng mga igsoon nga atong pagkakuhaon diha sa Zacarias kapitulo 4 bersikulo 6. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, unya mingon siya kanako, sa dili ko patubagon ang imong pangutana, pamatia kining mensahe sa Ginoo nga makagagahom ngadto kang Zerubbabel. Zerubbabel, mahimo mo ang pagpatukod sa templo, dili pinaagi sa kusog o katakos sa tao, kundili pinaagi sa akong espiritu. Ang Dios magapanalangin sa iyong pulong igsoon. Amen. Karong gabi na mga igsoon, ato ning hisgutan ang pulong sa Ginoo tungod kay nasayod ko nga mauni ang atong giya, mauni ang magdala sa ato ang mahimutang madasigon sa pag-alagad, mahimutang mulahutay tungod kay kining pulong sa Ginoo, mauni ang pagkaon sa atong espirituhanon nga bahin nga ang atong kinabuhi sama sa akong gi-share atong last Wednesday o katong sa Bible study mo o sa birthday nga grabe ang pulong sa Ginoo kung nakighius sa kang Kristo, isa man gud sa pagpakigius sa kang Kristo igsoon, mabuhi ang atong kalag, mabuhi ang atong espiritu, mabuhi ang tanan alang kanato, mahimutang madasigon sa pag-alagad. Amen. Karong gabi na ang atong tema nga atong paghisgutan is kinasyang ginaingon nga God's ways are simple yet powerful. Amen. Ang pamaagi daw sa Ginoo sayon apan mas gamhanan. Amen. Okay. Dinhi sa kalibutan mga igsoon, daghan kay mga naimbento nga mga butang nga mo'y ginasaligan sa mga tao. Murabag nahimo nga panalangin ngadto sa uban, nahimo nilang gahom throughout history. Daghan kay mga butang nga ilang nakapadato sa ilaha o nakapailado sa ilaha. Example sa Wright brothers nga mo'y nakaimbento sa airplane. Karon ang airplane, grabe ka importante, grabe ka kanabang kumubiyahe kag lagyo, mo gamiton sa tao. O sila ang nag-imbento ni ana. O nahimo silang ilado sa tibuok kalibutan tungod sa ilang nabuhat or na-imbento nga airplane nga atong ginagamit sa tibuok kalibutan karon para magbiyahe-biyahe ta bisag asa. Ang Gutenberg
who made the Gutenberg printing press. Nahimong ilado ang Gutenberg tungod sa printing press nga ilang gihimo. O kana ato nakita sa kalibutan karon nga grabe ang printing press nga nagakahitabo o nahimo siyang pagkinahanglan sa mga tao. Amen. Unsa man na kasimpleng butang ang kani ilaha dili siya simple. Grabe na gini kay nisikat man gid sa tibuok kalibutan. Pero karong gabion ng mga igsoon ang gusto nga ipaabot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung unsa ang butang nga naa sa imuha, kung unsa ang pamaagi nga gibutang sa Dios sa imuha, usay makaingon ka nga sayon ra mo kay ang pamaagi sa Ginoo. Mura pag ikumpara nimo sa imong pamaagi, usay makaingon ka nga mas nindot pa imong pamaagi. Para ingon ti kay igsoon, God's ways are simple yet powerful. Sama sa kinabuhi sa mga Israelites gikan sa Ehipto padulong sa napagawas ni sila padulong dito sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Daghan kitang mga nakita nga gigamit sa Ginoo nga nagahari sa nagadumala sa Israel, nigbarog nga mo'y ilang pangulo o nagadumala sa Israel. Grabe ang mga kadaugan nga ilang nasinatian, grabe ang kadaugan nga ilang nakabot. Pero pag-abot sa panahon nga ang Israelites na wala na yung nagadumala sa ilaha tungod kay ang mga tao nga nakakita sa gibuhat sa Ginoo dito sa Ehipto halos na nangamatay ug ang mga bag-ong henerasyon na ang nimpuli. Niabot sa panahon sa mga Israelites nga wala na ning luwas sa ilaha. Wala na taong ning barog niadtong panahon na. Apan adunay usa ka tawo diri nga gigamit sa Ginoo nga alang sa pagluwas sa mga Israelites tungod kay mga Israelites nining panahon na giulipon ni Haring Eglon o kana bang grabe ang pagsakit niya sa mga Israelita. Pag imong tan-awon adunay isa ka tawo diri nga mo si Ehud nga gigamit sa Ginoo alang sa pagluwas sa Israel, pinaagi lang sa usa ka punyal o espada. Imong tan-awon sa mga Israelites kaniadto ang ilang ginagamit mga espada, bangkaw, kaya wala pa maging mga aroma sa una. Pero kini si Eglon, usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo, usa ka tawo nga adunay pagtahod sa Ginoo, ug nakita niya nga ang Israel grabe na ang kasakitan pag-antos nga ilang nahiaguman tungod sa kang Haring Eglon. Apan kung imong tan-awon ang nahitabo kang Eglon, simple lang kaayo ang ihang gibuhat. Kung imong tan-awon ang maghuhukom 3:16, ang pulong sa Dios nagaingon siya sa wala pa siya naglakaw, naghimo siya og usa ka punyal nga duhay sulab nga mga tunga sa metro ang gitas-on niini. Gihikot niya kini sa iyang tuo nga paa ilalom sa iyang bisti. Kini si Eglon igsoon, ang imo siyang tan-awon, simple lang nga tao. Nailhan siya sa hari tungod kay nining panahon na grabe man ang pagsakit ni Haring Eglon sa mga Israelites o nakita kini ni Ehud ang mga panghitabo. Apan gigamit siya pinaagi sa punyal nga duhay sulab nga iyang gibuhat. O kung imong tan-awon ang maghuhukom 3 diha sa whole chapter, makita nimo diha nga napatay gid niya si Haring Eglon. Nagdala siya halad dito kunuhay nisimpatiya siya kang Haring Eglon. Apan usa to ka pamaagi ni Ehud nga ma-rescue niya ang Israelites og dito napatay gid niya ang hari tungod lang sa usa ka punyal nga iyang gibuhat. Sa mga Israelites igsoon, kung imong tan-awon sa ilahang panahon, it was humiliating for the Israelites to have go to the enemy to sharpen their tools. Niabot ang panahon nga ang Israelites wala na yung nagadumala sa ilaha. O niabot po ang panahon nga sa ilaha nga nahibilin, walay kabalo mo buhat o mga hinagiban, walay kabalo mo kanang mubaid sa ilang mga hinagiban. Kung imong tan-awon, niining panahon na ang mga Israelites nagsalig na lang dito sa mga Ehiptohanon. Nagsalig sila sa mga Pilistihanon nga magpabaid para sa ilahang
mga gamit para mahimo nga magamit nila. Apan kung sa gibuhat nila igsoon, murag makauulaw kay para sa ilaha ba nga moadto pa sila silang kaaway para magpabaid, para magpanindot sa ilahang mga hinagiban. Pero sa ilang gihimo, kung imong tan-awon, mas mahal ang bayad ngadto sa mga Pilistihanon kung magpabaid ka. Igsoon, sama sa tong kinabuhi diri sa kalibutan, kung imong tan-awon, mura ba og makauulaw kaayo nga ikaw usa ka Kristohanon, nagsalig ka sa mga pamaagi dinhi sa kalibutan. Mura ba kung atong tan-awon ang nahitabo sa mga Israelites ni atong panahon na, tuwa sila nagsalig sa mga Pilistihanon para magpabait sa ilang gabas, magpabait sa ilang atsa, magpabait sa tanan kung unsa naa sa ilaha pang-uma. Pero mahal kaayo og bayad. Sama sa giingon sa unang Samuel 13:20. Yan siya, busa miadto pa ang mga Israelinhon sa mga Pilistihanon aron magpabait sa punta sa ilang mga daro, mga piko, mga atsa ug mga galab. Kung imong tan-awon igsoon, grabe ang nahitabo sila ha, kay kung magadepende ka niini o tungod sa ilahang wala sila kaalam sa pagbuhat sa ingon, nagasalig na lang sila sa mga Pilistihanon, nagabayad sila og mahal. Kay sa verse 21, ayun siya, ang bayad sa pagbabayad sa punta sa mga daro o sa mga piko, duha ka salapi og ang bayad sa pagbabayad sa mga atsa o pagpaayo sa puthaw nga punta nga ginagamit sa paggiya sa mananap, usa ka salapi. Kung imong tan-awon kini duha ka salapi o usa ka salapi ison, sa kana nga panahon sa mga Israelita, grabe na kadako, mahal na kay na para sa ilaha. Muna sa tuwa pod as Christian karon, as mga magtotoo, kung nagasalig ta sa pamaagi nining kalibutan na nagakuha ta sa atong pagkinahanglan diri sa pamaagi sa kalibutan, igsoon mubayad kag dako. Pero kung isalig nimo sa Ginoo ang tanan, diha nimo makita nga makaingon ka nga kanang ilang ginatawag nga grasya lang, dili hinaguan. Murabag ang pabor sa Ginoo moabot lang gayud sa imuha sa diha nga mosalig ka sa pamaagi sa atong buhi nga Dios igsoon. Kung ikumpara nato ang mga Israelites niining mga panahon nato kini abot mo gud sa ilahang panahon nga wala nay maayong mobuhat og hinagiban sa ilaha, even sa pagbaid walay kabalo niining panahon na tungod kay nangamatay na tanan tung naay kaalam nga gihatagan og kaalam sa Ginoo sa pagbuhat og mga espada, mga punyal, mga butang, mga galamiton para sa ilang panguma. Wala na niini panahon na nangamatay na og sila na lang nabilin, bag-ong henerasyon walay kaalam og nagsalig na lang sila sa mga Pilistihanon ilang mga kaaway, ilang gisaligan para moayo sa ilahang mga gamit. Sa ato sabson ang imong tan-awon, kini mga ilang gipanggamit, even kato si ihod, katong punyal nga gibuhat nga hapit tunga sa metro, amoy nakapatay ka king iglon. Simple ra kaay siya nga mga butang, pero naapay mas simple kaayo nga makaingon ka nga grabe ka na lang iyang gigamit, nakapatay siya sa daghang mga katawhan. Okay, kung nagsalig ta sa Ginoo igsoon, ang simple nga mga butang nga naa sa imuha or naa sa ko, unsay naa sa ko karon, unsay naa sa to karon, himuon niya ng powerful, himuon niya ng mas gamhanan, mas kuyaw. Okay, sa atong sa kalibutan karon, sa atong panahon karon, kuyaw na kaayo, mga high-tech na kaayo ang mga gamit sa mga tao, na anay mga ginatawag og bomba, nuclear bomb, unsa pa na mga missiles, mga dinagko na gyud pang isa ka lugar na gyud nga pangbungkag igsoon. Sa ilang panahon sa mga Israelites, sama kang Shamgar, kini si Shamgar, kuan lang, simple lang ka iyang gigamit. Sungkod lang nga pang-abog sa iyang baka, pang-atiman sa iyang baka. Apan kana ang sungkod, nakapatay og 600 Philistines ni adtong panahon na. Having the Lord is much more than depending on the ways of the world. Imong tan-awon sa kinabuhi ni Shamgar, makita nimo diha nga wala siya nagsalig or
wala siya nagsunod sa pamaagi sa kalibutan, kundi nagasunod siya sa pamaagi sa Dios. Kaya bisan gigamit niya ang sungkod nga pang-abog sa pangatiman sa iyang baka ug tungod sa iyang pagsalig ngadto sa Ginoo, nahimo siyang magmalamposon at tan-awon ra gud ang maghuhukom 3:31. Ingon siya diha, ang misunod nga pangulo kang ihod mao si Shamgar nga anak ni Anat. Nagsunod mo gani siya pagkahuman ni Haring Iglon, pagkamatay ni Haring Iglon ni Puli si Ihod, o pagka human usab ni Ihod mao ni si Shamgar nga anak ni Anat mo ning Puli as hari sa Israel niadtong panahon na. Giluwas niya ang Israel sa mga Pilistihanon. Kasagaran gid kaaway sa mga Israelita sa una, mga Pilistihanon. Gipamatay niya ang 600 ka mga Pilistihanon, pinaagi sa sungkod nga gigamit sa pang-abog sa baka. Okay, kung imo tanawon diri igsoon, simple lang kaayo ang gigamit sa mga tao nga gigamit sa Ginoo alang sa pagluwas sa Israel, but powerful. Makapildi sa daghang katawhan sa mga kaaway. Kaya nga naman na, tungod banggod kay ang ilang kinabuhi nakadedicate, nakailas sila sa Ginoo ug nagsalig sila sa Ginoo. Samo usab sa atong kinabuhi diri sa kalibutan karon igsoon. Ngayon sila nga ang kaaway, ang China grabe ka powerful, ang US grabe ka powerful, ang UN grabe ka powerful, or sa banang mga nasod diha nga grabe ka powerful. But kita as Christian mas samot ka gamhanan dili tungod kay kuyaw tag mga weapon nga ginagamit, tungod ni Kristo nga naa sa tuwa. Sa kinabuhi usab ni Samson, kung imong tan-awon si Samson, pila ang napatay ni Samson? Abot og 1,000 ka tao ang iyang napatay. But he slew them with just a jawbone of a donkey. Ang sa lang iyang gigamit, panga sa donkey. Amen? Igsoon, we do not need the implements of the world. God's way is better. Amen? The best good ang pamaagi sa Ginoo. Tanawan na to ang maghuhukom 15, verse 15. And siya, unya may nakita siyang priskong bukog sa papangig sa asno. Mao ni ang panahon nga gigukod si Samson sa mga Pilistihanon. Tay gusto sila man ni malos kang Samson tungod sa gibuhat usab ni Samson nga gipamatay niya ang mga Pilistihanon. And siya, ikuha niya kini og gigamit sa pagpatay sa 1,000 ka mga Pilistihanon. Simple ra kaayo ang gigamit ni Samson, but Samson is guided by God. Samson is not perfect, but Samson is guided by God. Amen? Igsoon, we are in the world, but not of the world. When the church tries to adapt the ways of the world, she always falls below the world. Mahulog kita kung kita nga mga kasimbahanan nagatry og sunod sa pamaagi sa kalibutan. Kapildihan gyud ang atong padulungan igsoon. Pero kung kita gani ang mga katawhan sa Ginoo, nagasunod sa pamaagi sa Dios, then mudaog ta. That's why ang Biblia nagaingon nga dili gyud nato ihigugmaon ang pamaagi sa kalibutan. Sama kang David. Unsay gigamit ni David? Lambuyog lang bato. Apan napili niya ang hari sa manggugubat ng mga Pilistihanon igsoon. Muna, ingon ang pulong sa Dios igsoon, dili nato ihigugmaon ang pamaagi sa kalibutan, even ang kalibutan. Ang mga butang nining kalibutan na. Kaya nga naman, dili ka na gikan sa amahan, kung dili iya ka na sa kalibutan. Ingon pa ang 1 John chapter 2 verse 15 to 16. And siya, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga mga kalibutanon nga mga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nahigugma sa amahan. Kung mo tanawon diri igsoon, kuan kay siya ba kanang logical kay siya nga passage sa Biblia. Niya pa, kung gihigugma daw nato ang kalibutan o ang mga butang nas kalibutan, wala ato gihigugma ang Ginoo. Tinuod ba na siya igsoon? Tinuod na siya. Kaya nga naman, usahay manggod kung naka-focus ta sa mga butang nining kalibutan na, usahay makalimtan na nato ang Ginoo. Kung naka-focus ta sa mga butang, sa pagpadato sa tong kaugalingon, usahay makalimot na ta nga naay Ginoo sa atoa nga nagadasig sa atoa nga mobasa, modaig, moampo, mopasalamat, kana bang magmalipayon,
O ka na bang mo encourage sa uban? Usay makalimtan na nato labi na busy na ta sa trabaho nining kalibutan na busy na ta sa mga butang ang kalibutanon. Mo na ingon ang Ginoo nga ayan niyo higugma ang kalibutan. Kay dili ka na iya sa Ginoo. Verse 16 siya, kay ang tanan nga kalibutanon nga ginapangandoy sa tawhanong pagbati nga ginakaibgan sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tao, dili gikan sa Amahan kundi iya sa kalibutan. Amen. Mo gyud na ang gi-encourage sa Ginoo sa tuwa, kay nga naman gusto ang Dios nga kana bang magsalig ka sa iya. Gusto ang Ginoo nga sa adlaw-adlaw sa imong kinabuhi makasinati ka kadaugan even sa mga simpleng butang, simpleng pamaaging nga naa sa imong karon. O kanang simpleng nga mga butang nga naa sa imong igsoon, gamito na sa Ginoo nga mas kuyaw pa sa mga pamaagi dinhi sa kalibutan igsoon. Amen. Wala gusto sa Ginoo nga kitang tanan mosalig ngadto kaniya, mudot-dot ngadto kaniya, muhatag sa atong kaugalingon ngadto kaniya tungod kay gusto sa Ginoo igsoon. Wala kay lain nga pagabuhaton ang Ginoo sa ato, mo ang pag-atiman. Kay nganong gusto man sa Ginoo nga muduo lang ta sa iya, bisan simpleng mga butang. Sama sa among gisgutan ni Pastor Rapas atong last Thursday, naghisgot gud me about sa grasya, about sa pagkamaayo sa Ginoo, ug wala gid ko giingon sa iya. Ingon ko sa iya nga tanan gusto sa Ginoo nga muduol ta sa iya, atong ikomitar sa iya, even atong kaluwasan, even atong panalangin, ang atong mga maayong buhat. Ang gipakita gid sa Ginoo sa ato abanga, dili ta makapanghambog. Kay simple lang gud nga butang, simple lang gud nga pamaagi, apan gihimo sa Dios nga gamhanan, gihimo sa Dios nga pinakamaayo, gihimo sa Dios nga pinaka the best sa mata sa kaaway. Amen? Igsoon, God's victory comes by God's ways. Amen? This world is passing away. We are called out from the world's ideology to be set apart as unto God. Amen? Alam ka na to, wala tay laing ikapasigarbo igsoon, kundili si Kristo lang. Ang kamatayon ni Kristo dito sa krus. Ikaw nga Kristohanon, ako nga Kristohanon. Itang tanan, bisan kita nakasabot sa grasya, tanang tao kamo nakadungog diha karon, walay lain nga imong ikapasigarbo, dili ang imong nabuhat, dili ang imong pagkakugihan, dili ang imong pagkamanggihatagon, dili ang imong pagkagwapo, pagkagwapa, pagka-bright, wala kay laing ikapasigarbo, kundi ang kamatayon ni Kristo didto sa cross more than 2,000 years ago. Kaya nga naman, mauna ang naghatag sa atoa sa paglaom kasiguruhan sa atong kinabuhi. Atong tanaan ang Galatia 6:14. Ingon siya, apan alang kanako wala ako'y lain nga ikapasigarbo kundili ang kamatayon sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang kamatayon sa cross, ang mga butang dinhi sa kalibutan wala nay bili alang kanako. Unsa giingon ni Apostol Pablo sa taga Galatia? And sa tungod sa kamatayon ng Ginoong Hesus, nahimong walay bili ang mga butang dinhi sa kalibutan alang sa iya. Ano man, tungod kay mas pinaka-importante manggod si Kristo igsoon. Ingon nga ako walay bili sa kalibutan. Sa tinod lang wala mo kitay bili diri sa kalibutan. Nahimo lang tan bililhon tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Mo na ingon gid si Pablo, wala tay laing ikapasigarbo. Unsa man ang imong nakabot karon? Dako man kay kag negosyo, dako man kay mga kaumahan or kayutaan or mga kahiyupan diha, wala kay laing ikapasigarbo tungod kay kanang tanan gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. So as we humble ourselves under God's hand, He will exalt us in due time. Amen? Sa diha, nga atong ipaubos ang atong kaugalingon, pag ilaba, nga, kung wala ang Ginoo, wala kitay mahimo. Mao gina among gihisgotan ni Pastor Rapas at ang Thursday ba. Malingaw ko, ko Lord, pagkanindot gyud Lord sa imong pulong kay grabe kung unsa ang among ginahisgotan sa imong katawhan, mao usab Lord among gipakita sa imong mensahe karong gabi una. Ayon siya, magpasakop wala tay laing buhaton, magpasakop lang ta sa Ginoo. Kaysa diha nga magpasakop ta sa Ginoo, ang gahom sa Dios magauban gid kanato. Ang gahom sa Dios magapamuhat sa atong kinabuhi sama sa iyang giingon sa unang Pedro 5:6. Ayon siya, busa pagpasakop kamo sa gahom sa Dios kay moabot ang adlaw nga pasidunggan
niya kamo. Nganong magpasakop ta aron pasidunggan ta. Sama sa gibuhat ni Ehud, sama sa gibuhat ni Shamgar, sama sa gibuhat ni Samson, sama sa gibuhat ni King David. Simpleng butang ang ilang gigamit alang sa pagluwas sa Israel. But gigamit lang sila igsoon sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga nagpadaog sa ilaha ang Ginoo. Sa ato usab nga kinabuhi, samtang atong ipaubos atong kaugalingon, God will exalt us sa insaktong panahon. Ug sa dihang mapasakop lang ta sa Ginoo, ang Dios ang mopasidungog nganhi kanato. Igsoon ang pagpasidungog sa Ginoo dili lang kay dito sa langit. Samtang naata nining kalibutan na naay pagpasidungog nga buhaton ang Ginoo sa atong kinabuhi aron makita sa tanang katauhan sa kalibutan kung unsa ka maayo, kung unsa kagamhanan ang atong buhi nga Dios. Unsa may atong buhaton igsoon? Magpasakop ta ug tumanon lang nato ang kagustuhan sa Ginoo sa atong kinabuhi nga muila sa iyaha, mopasakop sa iyaha, musalig sa iyaha. Wala ta ilaing saligan diri sa kalibutan igsoon kun dili si Kristo lang. Pag human ni anana ni anang tanan, blessings will overtake you. And God sets you on high with Christ. Amen? Ang sa iyang giingon sa Deuteronomy 28:1 and 2. And siya, kung tumanon ninyo sa hingpit ang Ginoo nga inyong Dios, ug sundon ang tanan niyang mga sugo, nga ginahatag ko kaninyo karong adlaw. Okay, ang sa giingon ni Moses diri sa Exodus, sa Deuteronomy, ayun siya, kung tumanon ninyo sa hingpit ang giingon ang Ginoo nga inyong Dios, ug sundon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, himuon niya kamong labaw sa tanang nasod dinhi sa kalibutan. Igsoon, basi mayon ka nga ay sa liara man na pastor, dito naman na sa mga Israelites sa panahon na sila sa kamingawan. Igsoon, ingnon ta ka para pud ni sa imuha kung imong sundon ang Ginoo, kung imong tumanon ang tanang kagustuhan sa Ginoo igsoon. Nya as alang kanato nga mga nakasabot sa grasya, dili pa gyud lisod ang pagtuman o pagsunod sa kabubuton o kasuguan sa tong buhi nga Dios. Tungod kay ang Holy Spirit uban kanato sa pagtapos niini, pagsunod niini, pagtuman niini igsoon. Amen. Insa labaw sa tanang nasod dinhi sa kalibutan, kung tumano ninyo ang Ginoo inyong Dios, mainyo kining tanang mga panalangin. Amen. These spiritual blessings translate into material blessings as well. Kung imong tan-awon ang gisaad sa Ginoo sa ato sa New Testament, spiritual blessings. Amen. Tungod kay naata kang Kristo. Okay, unsa may iyang giingon diha sa diri sa Deuteronomy 8:18. God does not give us wealth directly, but the power to get it. Amen? Power. Unsay balikan nato na ato ta sa Episo 1:3. Unsay iyang giingon diha? Dalaygod gayud ang Dios o amahan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay kita nga anak kang Kristo, gihatagan niya kita sa tanang mga panalangin nga espirituhanon. Kini nga mga panalangin gikan sa langit, tanang panalangin nga espirituhanon, o kining espirituhanon nga panalangin translate into material blessings para sa atuang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Iya naman, tungod kay ko imong tan-awon igsoon ang 2 Corinthians 9:8, He will bless us with autarkia so that makapadayon ta sa pagbuhat ug maayo ngadto sa tanang tao. Maayo man ang makadasi ka sa uban, maayo man ang maka-comfort ka nila, maka-encourage ka nila, maayo man ang magsubo ka uban sa mga nagsubo o maglipay uban sa mga naglipay. Pero igsoon, mas maayo po nang samtang nagsubo sila, napo kay ihatag nga panalangin, napo kay ikapataba itabang sa ilaha. Sama gud sa anang maingon ka nga ay gigutom siya nga isang tabang, maingon ka nga ang Dios magapanalangin kanimo nya naa ka, wala nimo siya gihatagan. Maraba og dili kompleto o kulang ba kay naagud ka. Ang gusto sa Ginoo nga sa diha nga mo release ka og blessing spiritually, gusto po sa Ginoo nga mo release po kag blessing financially. Mo na diha ang giingon sa 2 Corinthians 9:8, so that makapadayon ta sa pagbuhat sa mga maayong buhat sa mga tao. That's why God bless us with autarkia, independently wealthy, needing nothing. Mo na ang saad sa Ginoo. Spiritual blessings translate into material blessings. Ang una niyang panalanginan sa ato kining atong soul nga mo grow spiritually.
then mo follow na ang blessings financially o physically. Amen. O kini nga blessings igsoon, mo to akong giingon sa Deuteronomy 8:18 kaganina nga gihatag ni sa Ginoo sa ato. Dili kita ang naningkamot. Kana bang dili ato ang pamaagi, dili ato ang kaalam. Gikan sa Ginoo, opportunity nga gihatag sa ato. Wala niya gidirect pagbubo sa ato ang minilyon nga mga butang, mga panalangin, kundi gitagaan kanya katakos sa pagkabot ni anang wealth nga niabot sa imong kinabuhi. Isa atong balikan tong sa Deuteronomy 8:18, siya, but you shall remember Yahweh your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers, as it is today. Ano siya? Nganong tagaan kaniya gahom aron makaangkon og kayamanan? Unsa iyang katuyuan? Aron ma-establish niya ang iyang covenant nga iyang gipanaad sa atong mga katigulangan og hangtod sa karon igsoon. Amen? Grabe ang Ginoo, no? Kana bang makaingon jud ka nga, Lord, kining tanan dili gyud amoa. Usama sa giingon ni Zacarias 4:6, and siya dili pinaagi sa kusog ug katakos sa tao, kundi pinaagi sa akong espiritu. Not by might nor by power, but by the Holy Spirit. Amen? Espiritu, ubalang espiritu lang gyud Ginoong Kristo lang gyud igsoon ang nagapamuhat sa atong kinasuluran. Sama sa akong i-share sa inyo pagbalik. I know nga na-share na ako sa simbahan Sundays to siya nga katong naami client dito sa Matina Aplaya nga nagpa-change og roofing. Ya akong gipangayo sa Ginoo ato nga, Lord, wala ang tay ulan for the whole week kay siyempre roofing kung magbungkag ka o mag-ulan basa gid ang sulod. Mo to akong gipangayo, Lord, wala lang gi ulan. Pero kabalo mo atong panahon na nakainomdom mo atong nay bagyo. Kuyaw kay ang tubag sa Ginoo, bagyo. Pero igsoon wala ko gipakaulawan sa Ginoo. Kaya nga naman samtang gibalita ang bagyo nga naay bagyo, ang didto nga portion taligsik lang hantod naghapon. Yang among trabaho atong second day na duha lang pagidmi ang trabaho atong nga at third day nagbinungkagay mi sa isa ka area nga naa sa 9 meters by 12 meters nga among gibungkag nya atop na gibungkag tanan kahuman plastaran na pud namo og mga tubular o parlins para maplastar na pud ang atop. Nahumana mo na for one day nga duha lang mi katao. Igsoon kabalo mo unsa naa sa kong kasing-kasing. Ingon ko sa Ginoo, Lord, not by might nor by power, but by your Spirit, Lord. Ingon ko sa Ginoo, Lord, ikaw ang naghatag sa ako katakos nga magkaroon ni ini para makakabot ako bahandi. Ikaw ang sinugdanan ni ining tanan. That's why, Lord, dili ko magkabalaka, dili ko mahadlok. Kaya nga naman nasayod ko nga naa kang nagauban sa ako. Nasayod ko, Lord, nga di ko nimo pakaulawan. Then natapos namo ang trabaho igsoon nga wala gyud nabasa sa sulod. Natapos namo ang trabaho nga wala gyud mi nakaproblema. Bisan na balita nga bagyo. Grabe nang dag-om, magsige sa adto ang tag-iya. Pas ang langit ngit-ngit na pod. Moingon ra ko sa iya, Sir, gipalandungan lang mi sa Ginoo ana. Mutaligsik na kulbaan na kay ang tag-iya. Pero giingnan ako siya, Sir, dili lagi nakaulan. Pero grabe ang Ginoo, ang Dios dili jud ta pakaulawan igsoon. Sa diha nga motuo ta og mosalig sa iyahang pamaagi o dili sa atoang pamaagi. Amen. Igsoon ingnon ta karong gabi na naa kay mga butang o mga pamaagi nga imong gihawiran karon. Kanang butang nga pag imo ning ihatag sa Ginoo, himuon na niyang powerful. Himuon na niyang source sa tanan nga imong gikinahanglan. Himuon na niyang source aron ikaw mahimong magbadaogon sa imong kinabuhi. Ingnon ta ka ayaw kabalaka. Ayaw pagduha-duha kay ang Dios imong kauban. Amen.
sama sa akong kinabuhi, sama sa among pamilya. Kaingon ko, Lord, unsa man gyud ang among buhaton, but Lord, your will be done. Kabalo ko nga imo kong giahan sa tanan. Usahay mo abot ang pagduha-duha kabalaka tungod sa kanang makaingon ka ba nga murag wala na gid, Lord, ilabi na sa ministry, usahay murag wala na pang gasolina, Lord, but si Lord mo provide yun. Amen. Si Lord mo tabang yun. Iksoon, naaman kay pagkinahanglan karon, naaman kay giagian karon, pwede nimo ipataas ang imong kamot, pwede ko magampo sa imo nga. Tungod kinasayod ko nga ang Dios tuol sa mga taong kanunay nagaduol nga na kaniya. Ginoong Dios, aniya kami God, nining matahom nga kagabion. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa matag usa namo kinabuhi God. Salamat Lord, even Lord sa mga kaigsuonan karon God, adunay mga kasinatian sa ilang kinabuhi, Ginoong Dios. Mga problema, kabalaka, even balatian, Ginoo nga ilang nasinatian. But Lord, my prayer tonight, Lord, dako ang imong kamot, taas ang imong kamot, kaya nimong kabuton, kaya nimong tubagon, kaya nimong hikapon ang tanang pagkinahanglan sa imong mga katawhan karong gabion na Ginoong Dios. Ug salamat Lord, ang grasya nimo God mo'y magahari sa makasing-kasing unang huna, ang kalinaw, ang ginatawag og shalom, peace, maana sa ilang kinabuhi God. We honor you, Lord, in Jesus name. Lord, salamat Lord sa imong pagkamaayo karong gabion na God. Salamat sa imong mga pulong. We honor you God, in Jesus name we pray. Amen. Oh, amen. Ikson, para ginakay kadasig sa imong ayaw kabalaka. Amen. O kinsa tong ready diha, mupadayon ta sa ato ang communion. Atong ibayaw ang bread. Sa gabi nga gibudiha sa Jesus, mikuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gipikas-pikas ug iya gihatag siya matinon ang lubingon siya. Kinangapan nga simbolo sa akong lawas, may nag-antos ng sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghanong kanako. Kay sa matag kaon sa matag inom niyo niini, niyo gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, thank you Lord sa imong gibuhat dito sa cross. Thank you Father for the gift of your Son. By the stripe that fell on his back, my body is healed from the crown of my head to the very soles of my feet. Every cell, every organ, every function of my body is healed, restored, and renewed. In Jesus' name I believe and I receive. Amen. Okay, man, let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ato ibayo ang kupa. Sa mga gabi nga gabrihan sa Jesus may kawas sa kupa. O may pasalamat siya sa Dios ug kini gihatag sa matinon at may siya. Kini ang kupa nga nagsimbolo sa akong dugo ay may nagdala sa bag-ong kabinanteng walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon sa matag inom ninyo niini, inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, thank you for your precious blood. Your sin-free, disease-free, poverty-free life is in your blood, and in your shed blood has removed every sin from my life. Through your blood, I am forgiven of all my sins, past, present, and future, and made completely righteous. Today, I will celebrate and partake of the inheritance of the righteous, which is preservation, healing, wholeness, and provision. Thank you, Lord Jesus, for loving me. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Thank you, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo Ginoong Dios. Father God, salamat, Lord, din matahong kagabion. Salamat, Lord, sa imong mga pulong God, nga sa kanunay nagkapahinumdum ka na mo, Ginoo. Walay pagduha-duha ang musali kanimo God. Tungod kay Lord, ang imong mga pamaagi mas the best kaysa pamaagi din sa kalibutan, God. Gusto gid nimo, Lord, nga kami kanunay magasalig kanha kanimo, God. Aron Lord sa among kinabuhi God, magaabot ang mga maayong butang ug dili kami makapasigarbo tungod kay kanang tanan imong pamaagi alang sa imong mga katawhan Ginoong Dios. Ug salamat God sa imong grasya ug pabor. Salamat Lord sa mga katawhan. Even Lord, sa mga nagapamati karon, salamat sa iyong pagbisita kanila, pag-comfort kanila, pag-provide sa ilang pagkinahanglan, Ginoo, paglikon kanila, Father. Salamat Ginoong Dios. Even Lord sa mga kaigsuonan, Father, even Lord kay Pastor Nigan, sa iyong pagdumala sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ, Uban Pastor Yani, salamat Lord sa ilang kinabuhi, kakikuban,
Kaya nagapanalangin kay la Father, even Lord, si Kuya Francis, Lord, salamat Lord sa kumplitong kaayuhan from head to foot, Father, Lord, tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ, sa mga pastors, ang mga bisita, Father, sa tanan, mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, Lord, sa mga leaders. Salamat, Lord, sa imong grasya, pabor, Father. Salamat, Lord, even sa Satellite Church dito sa Batinan, Lord. Salamat, Lord, sa pagpakikuban kay na Pastor Brian, sa pagdumala dito, God. Esther Indang, sa tanang miyembro itong dapita, God. Even, Lord, sa church building, salamat, Lord, sa imong pag-provide, sa tanang pagkinahanglan, Ginoong Diyos, nga matapos to ang pagtukod sa church building, Father. Salamat, Ginoong Diyos. Even, Lord, and naso sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, victories upon victories, Lord. Ikan sila makaaway, God, and nasa sa Pilipinas, Father. Lord, I declare that Philippines is for Christ, our President, our Vice President, Lord, tanang nagdumala sa mga nasa Ginoo, ang kahadlok, kanakanimugan, ang pagkamatarong, may magkahal silang kasing-kasing, unang-una, ang kaalam, kabelang langiton, ang protection, God, ang kaluwasan sa matag pamilya, Ginoong Diyos, nga nagdumala sa mga nasa Even, Lord, ang mayor, this is Davao, Father. Salamat, Lord, sa mga pagkamaayo sa matag sa Father. Salamat, Lord, sa mga gugmang wala paglaban. Salamat, Lord, sa mga katauhan, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa mga pag-comfort kay la Father. We honor you, God. We exalt your name, Father. Salamat, Lord, sa tanang butang. Now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you, both now and forever. And the people of God says, Amen, oh, Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay ni ining mga bulaton karong gabi una. I know and I believe God is giving you the divine instruction para imong ma-enjoy kung unsa ang plano katuyon sa Dios sa imong kinabuhi. Kitang tanan mag-enjoy niya next time. Amen. Huwag maadlaw, kita-kita na sa church. 9:10 mag-start ang devotional. 9:30 mag-start po sa ang ato ang praise and worship para ma-start na ato ang church service. Di ato kalimtan mo na ato ang Christmas party. Bring pagdala unsa imong madala para sa church para atong tabangan sa pag-enjoy ang tanan. Invited ang tanan alang ni anang Christmas party o coming na po after Thanksgiving. Amen? Bye-bye. God bless. Shalom.